Ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an mga kaigsuonan mahitungod sa pagtuo, no? Atong pagaisgutan kining pulong nga pagtuo ug unsa bagyod kining pagtuo o nganong gikinahanglan alang sa matag usa ka nato. Diha sa Hebrewan kapitulo 11 bersikulo 6 nga nagaingon, ug gawas sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya, kaya ang muduol sa Dios kinahanglan nga motuo nga mao siya, nga mao siya nga nagabalos ra sa mga nagapangita kaniya. Mga kaigsunan, hisgutan nato kining ginatawag nga pagtuo. Kani nga pagtuo, buot sa Dios nga maanaa sa matag usa ka nato, lalo na sa mga tao nga wala pa muduol ngadto kaniya, gikinahanglan ang pagtuo, no? Gikinahanglan ang pagtuo. Pero atong pangutana unsa bagyod ning pagtuo? Kung atong sayron ang Hebrewanon 11:1 nagakanayon karon ang pagtuo maoy katinuan sa mga butang nga gipaabot ug kasayuran mahitungod sa mga butang nga dili makita. Unang-una, katinuan o katumanan sa mga butang nga gipaabot o katiyakan or substance buot ipasabot sa katinuan, no? Mao kining buot nga ipasabot sa pagtuo. O sa sample niini mga kaigsuonan, kung kita nagapaabot sa langit yung gitagana sa Dios alang kanato, pero in reality wala pa nato makita ang langit, pero nagapaabot ta nga ang langit ni giandam sa Ginoo alang sa tanan ng mga linuwas. Mao kini mga kaigsuonan, usa ka sample niini nga nganong nagdaog man si Presidente Marcos tungod kay nagalaom ta, no? Nagapaabot ang mausab ang presyo sa bugas, may hinungdan daghan jud ang niboto ni laom o nga unta mababa ang presyo sa bugas. Sama niya na ang pagtuo, no? Nagakatinuan sa mga butang nga atong gipaabot. O kini mga kaigsuonan, ikaduha, kasayuran sa mga butang nga wala nato makita. Importante na sayod ta nga adunay langit nga giandam ang Dios alang kanato. Importante masayod ta ni ana. Kay nga naman, ginaagi sa balaan ni kasulatan mo ay nagasulti ka nato nga adunay langit nga giandam ang Dios alang sa tanan ng mga linumuwas. Okay, kanu sa moabot ang pagtuo? O sayron nato kung kanu sa moabot. Kung tanong nato si Apostol Pablo diha sa Roma 10:17 nga nagakanayon. Sa ingon ni ang pagtuo nagagikan ang pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. Una mga kaigsuonan, ang pagtuo nagagikan sa pagpatalinghog ug ang pagpatalinghog nagagikan sa pagwali sa pulong sa Dios nga niabot ngadto kaniya. So una, adunay pagwali, adunay nagpatalinghog ug diha niya na niabot ang pagtuo. So busa mga kaigsuonan, diha sa atong kinabuhi importante nga aduna tay pagtuo ngadto sa atong labang makagagahom. Kay sumala pa sa atong gibasa kaganiha, si bisan kinsa katong buot magapangita o magaduol sa Dios, kinahanglan aduna say pagtuo aron ang Dios mahimuot nganha sa iyahang kinabuhi. So kumusta igsoon? Ang pagtuo nga ana kanimo, nagapanghinaot ako nga pinaagian ng pagtuuha maoy dalan nga maangkon nimo ang kaluwasan nga gitagana sa Dios alang kanato. Kung ikaw moduol kadto sa Dios, kinahanglan tuuhan nimo siya nga makaluwas kanimo o magahatag kanimo kinabuhing walay katapusan. Daghang salamat. Ay kalimot sa pag-share, pag-like, pag-i-add na lang pug kuno para kuyog ta o mag-amigo ta. Daghang salamat.